Gikalipay o gipasigarbo sa Mandaue City ang maayong performance sa ilang mga atleta sa bag-uhay lang gihimong Batang Pinoy National Games dito sa probinsya sa Palawan. Ang report ni Nico Sereno. Nag-courtesy call sa opisina sa mayor ang mga batanong atleta, inubanan sa mga opisyales sa Mandaue Sports Commission. Gikan lang sila sa ilang partisipasyon sa Batang Pinoy National Games sa Puerto Princesa City, Palawan. Sulob pa sa kabataan ang ilang mga medalya o gihangop ang ilang maayong performance karon. Gikan sa 21 ka mga medals ni atong 2023 Batang Pinoy, karong tuiga 43 medals ang nalangkat sa team gikan sa Mandaue. Gilangkuban sila sa 68 ka mga atleta. Lakip sa labing daghang nakuhang medals ang mga chess champions nga parehong nag-edad og 12 anyos ug anaa sa grade 7. Si Maika, 6 ka mga medals tanan ang nakuha nga naglakip sa 6 ka golds. Samtang 8 ka medals usab si Crea. Dapat daog kay para naatay ma-bring honor sa LGU Mandaue or sa tanan. Gusto tayo kay ikontrahan kay Philippines niya. Dili sa chess sayon kay Batang Pinoy ko niya, national niya. Gipasalig ni Mayor Glenn Bersede ang padayon nga suporta sa LGU sa pagpalambo sa sports sa kabarangayan. How much more kung mas dako or mas daghan patag delegation or athletes mapadala pohon, mas daghan gyud ang madasad nato na medals. So worth it gyud ang mga gipangandaman na ning atong mga kabatan-unan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.